So, di na tayo magdugay, Paps. So, time check. Time check is hapit na alas 5. So, pag na itong suga, kaya mga tawag na ta. So, let's go. Mingaw pa kayo. So, ito ni sirado, Paps. Kay, na yung musulod kawatan. Okay. Uy, tara. Tara, Paps. So, karon Paps, mabiyahin na ta karon sa Sea of Clouds. Time check is 4:53 mga Paps. So, goods kayo na ibiyahin na to sa Sea of Clouds. Medyo tugnaw karon, Paps. So, kondisyon atong motor, Paps. Gikan na ta, pag-uhay na ta, change sa ato ang air filter. So, goods na kayo ni. Gitugnaw ko, Paps. Ang among meeting place, Paps, kay dito sa Flying V. Sa Flying V, sa North Hilongos Flying V ang among meet up place. So, narito nagpaabot na ako ang mga kating. So, umrag, gamay na lagkuwang, Paps, aron nga malate na ta. So, di nato nito gayon, Paps. Magdali ta. Okay, so na nata sa highway. Ang ginaw. Okay. So, tara. Surprisahaw na to sila. So, malapit na tayo, Paps. Makita na to sila dire, ah. So, una na karon sa Flying V. Woo! Hey, what's up? Wow! Good morning! Paps, nanami karon sa Flying V. Nanami karon sa North Flying V. Time check is 5. So, tulo rami karon, Paps, kaya wala nakamata ang usa. So, nakatulog pa to siya. So, kami ni Moto Venture. Kauban ako si Moto Venture. O, anong usa ka kauban? Ito, nagpagas. Si John Kevin. So, di na may magdugay, Paps. Padong na may Sea of Clouds. Sea of Clouds. So, tara, let's go. So, ongoing na may sa Sea of Clouds. Kita-kits na ninyo mga Paps. Dito natin ninyo magkita. Time check is 5:10. So, mabot na mga 6 kapin. 6:30. Kita-kits na lang ninyo mga Paps. A few moments later. So what's up, Pop? Niabot na karon sa Villa La Solidaridad. So time check. Alas 6:10 sa buntag. So karon magbayad to may og entrance. Ako ra. Isa. Ilang ticket? 3. Okay, so niabot kami karon. Oh. Kasab ano eh. So manilidri ang pasod sa Villa
Villa ni siya, Paps. Padung na ta sa Sea of Clouds. Kita. Kita naman dahil ano. Wa pa kita kasod, Paps. Kita na nato ang Sea of Clouds, di ba? So na lang tong tukuhangan eh. Sulit. Wara. Waray. Saka oras kapin lang. 1 hour kapin lang. Bilin? Naman tayo mga kawan. Dad owner na to niya eh. Guys, usa ka oras biyahe guys. Kay sobraan sa kusog padagan. Siog daog. Sobraan sa biyahe. Ano siguro uban? Bus over. Nanami diri. Diri. Ito to sa kan, bro. Bro. Tungod to ba ibaklaro mo. So karong oras sa Paps. Hello Mura mga. kag kanang kuan. Ginay mo sir para di mo slide. Sige. Ana. Alala. So makita na to diri ang view, Paps. Kibali kuan na siya, full overview. Hello. Hello. John Kids Moto Vlog. Nindot kayo, Paps. Mapay pagtungha sa adlaw. So bugnaw kayo diri muratag nasa aircon. Wow. Mora ni lugar nga di aircon. Gusto kayong hangin sa aircon. Oh, pagkabayo. Hello mga Paps. So gamot na may karon. So shout out kang Moto Venture. O isa kang John Kevin. So bugnaw kay diri, Paps. Mura na siya naatas sa na ako ng bagyo. Sa Baguio Liti. So kita ninyo, no?